Tinuod ka, doktora? Mabdos ang akong asawa? May Ha? bata ng akong tiyan di ay, Dok. Ulo! Yes. Uy! Usa ka buwan nagkapid ang bata nga imong gisabak. Ay, salamat taon kay may umaabot na kidbing anak. Dok, pero doktora, kining kuan ba? Okay pa ba, dok, nga mag-ana mi? Usa ka buwan pa man ang iyang gisabak, dok. Ha? Pwede pa ba, dok? Of course, pwede pa kaayo. Pero kung mo dako ng iyang tiyan, ayaw na. Dili na ka na mahimo. Okay, dok. Day, tana. Uli na tatay. Tana, day, lilit. Noon sa ka, giganahan ka di ha? Day, tukar akong Canada. Okay pa man ko no, ingon sa doktora. Kay, kuan pa man na. Buwan pa man na imong gisabak. Mao mo si sulti sa Dr. Good nga pwede pa. Sige. Kanito ka sa lang akong gana Ay, ron. kananin, dok. Nang ilo kog maayong ako. Pas pagod day kay magdos na ra ba ka day? Pagdakuan na di na pwede. Pas pasan tadi day. Kalami Babay ka, porbida. Wala ka turjak sa imong sawa kay dako ng tiyan. Kumusta ka na tiyan, ha? Saon nga, unom naman kabuhan ka pinangiyang tiyan bay. Pwede naman ko na, good. Ako rin, akong asawa, tuwa pa rin sa mga anak di ay, sigihan mo turjak noon. Sa dako nagitiyan, birahan mo rin na ako itong kanding ang mablumot. Kuyawa ka lima. Gabi. Ako lang ko ang ginungan na ako akong anak daan nga diha ang kalangka, ilaglangas ha. Ako nang gibirahan daan. Ya, ginungan ako siya, sa dihang ng anak na siya. Pero di man good pwede bay kay basin ko no unsa tawag na bay mapisat ko no ang bata Di sa lagi, tiyan bay. imo nahungungang bata, ino ay laglangas na ka. Anak O ba? ka. Oo, anak mo na. Probida sa mo. Sa iyong naman gudagod, ha? Magilila na og duha ka unlan sa may dapit sa sampot niya. Kana okay ra na. Aron mabantang gamay ang kuan ba? Pero pwede ra sa gudang takiliro di mo. Dinanggit ba? Ay, nagdatugi, dinanggit na lang. Nunsam kay, dar lagi na. Ang importante nga, gawasan tas tong gana na unsam kay. Magyud. Kape kay sig kinamot oy. Hmm. Sige bay. Ako inuna akong asawa nga mo ni among buhaton. Ug salamat kay bay sa bulawanon kay nimong tambag bay. Og, Tunay gid kang amigo da. og kuyawan ka na may saging sa mua, di ba gito mo mabdos, bra itong saging. Saan ka ba? Bangagi ito dito. Bah, butang agoy. Way lima na bay. Way migo ko tan unsam ka. Bay, kuan bay ba? Ang problema lang ini bay ba? Kung di mo sugot ang asawa nga kuan ka ng unlanan, butang ag unlan ng iyang sampot. Bangilan ba? Sayo nagyapo na. Ha? Ay, nindot kin tambag ay. Unsa man? Pangabit. Ha? Oh. Pangabit. Oh, sibor kaysa. Agoy. Indot kin tambaga. Barkada ko ta. Agoy! Ha? Tunay kitong amigo. Mapriso ka. Pangabit. Bre, mapriso. Pero Nindot ka na. unay gid ka amigo da. Nindot kina. Nindot ka na. Imperno ka. Imperno. Mapriso ka masakpan na ni. Sige bay. Adto na ko eh. Ugos mo lang ko. Salamat kayo sa bulawanon ni mo tambag. Pangabit ka na mo Pangabit. kinabulawanunan. Okay, salamat kayo. Pangabit. Sige. Ay, Uy, kinsa man kaday? Ay, Kugam sa tani mo. Abi na kuugang akong asawa nga mabdo sa miyablis gay. Laim din eh. Ikaw din panang ni Ma'am Latlat, sir? Oh. Bago ko ninyong katabang, sir. Karon pagid ko gidawat ni Ma'am. Unsa? Katabang ka day? Kala, Aha. may uglawas ining bayana. Ya, bukdo kay katubangan eh. Damian ang bayana eh. Gitutukan manggod Ah. ni mong maayos, sir. Aha? Ay, Akuan. huwag ka na ako, sir. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Umitsara na, sir. Kumidya na dito. Anya, daga pa ka? Oh, sir. Virgin pa kay ko. Oh! sila mag-utang katabang dun, Edgar. Siya si Shara. Ay! May noon day kay may nang-apply na day. Oh, okay na kayo ni siya. Okay kayo.
Nikurog man akong akong unod sa imong giingon, pero lami kinyong katabang idawat sa imong asawa. Kurog oh. Idas ko gibati. Sama pre. Lami kayo? O bay, pida. Kundi pa lang kuminyo bay, lami ang birahan ay. To laway na ko kayo. Yo, kuyang kagkaog ka Siyo. ng bangga. Siyo parang laway na ko ba? Bre! Diri na! Bitaw bay, lami kayo. Maunay Ha? akong Birahan. tambag. Diri! Maunay kinandabis nga tambag. Ay lang ito pagabit. Pamira na lang, biray. Oy, Ako ba na? Ikaw ba? Dusaan ko na. ay di ko, mahadlo ko. Pughaon ko na yung katabang. Bahala ka diya, mahadlo ko masakpan ko sa kong saway nung sam ka. Naraba na siya mag-ista, nag-ista sa amo ka na among katabang. Basta lang ba nga? Kada Domingo man na siya muli sa ila. Ay, Anong so, di na maayo? sa iyon ra kayo na lipatan ni mo sawa. Sus, lipat ta. Timing nga ka ng hagok na kiba. Ha? Mau na style ko so na kayo. Muna isa. Sakpan tayo. Kamanga dayon kurang mo. Mohana rin mo sawa. Masa mahagok na. Kamanga dayon. Ang tuwas mo sa kwarto. Bitaw, no? Kanang muhagok yun. So, maghagok ka, muhagok yun. Nabali ako mga anak to. Bida. Masaway. sige, sige. Sawa. Suwayan, suwayan ka na ako na ba, no? Uy, kanang mga babae mo sa bak doon nga tulgon ka na. Kanang Mo ba? mga anak. Oh. Ano ba? Unsam ka, oy. Banga ka gini, oy. Ay, suwayan ka na ako, no? Eh, Suway. di na musugot akong asawa. Ay, yung inasuya, buhati na! Buhata Kaya ba, na ginabo, buhata? kay ka na akong asawa, di na musugot nga, bangilan ug udlan yang sampot kay sakit-sakit na kaya yung tiyan ko, no? Hapit na rin na siya mga anak da. Bida. Sige? May arba nagkatabang ng pag-unligo, pre. Minduta na. Basta. Yung magluto-luto sa kusina, sus. Minduta. Yawa di mga asawa, lipat tayo mga asawa! Unsa ba ang amigo mo, oy? Iyabag naman na. Tudluan mi noong kag makisaka ka. Unsa ba Lamig na? masugod ng among katabang pa. Nya, ibaw baya ka nga, hinurjak kay ko. Nurjak mo ba? Oo. Lami sa gidi ay da. Ang nahong mo yung papa. Kew. Ay, bray. Ang nahong ba? Oh. Sigang mata ba yun og lami? Oh, lagi lami. Abi ni mo, 19 years old pa na. Oh, 19 pa. Hugot pa kay gaangan. Mama? Oh, klaro kay nga virgin pa. Nya, napay boobs niya pa no. Sakto kay gidakon. Mo ba? Oh, utog kayo. Nya, Ba- ang ubos, sus, ang ubos pa makitaan na. Ambot na lang. Saba- Bugduha lagi. Sama da. Mo ba? Lagi? Mo ba? Tsabihon bayhan ako. Mo ba? Katsabi ba? Bida. Ay. Ganong kana man sang babaeng gidawat sa imong asawa taon nga mo'y nahimo ninyong katabang? Ay, kuyaw, kung madisgrasya ka na in taon, Ha? madisgrasya ka na, bayana, madisgrasya na nimo. Basta kay parang ako no, ay. Dili maayo, nga magputi ka sa imong asawa dong. Pa. Di, jud maayo dong, Edgar. Uy, natug nang akong kasawa. Kini, mao na ni. At tuwa na akong katabang sa iyang kwarto. Lami na kidoy. Siya ang paimuntan ko sa akong gana. Uy, ala. Si Sharon tumisod sa iyang kwarto nga nagtapis lang. Nagtapis lang to alya. Gikan nga naligo sa banyo. O klaro na lagi kayo nga gusto ni magpaana na ako bayana. Lami lagi kayo ay. Daan ko pang magpaana lagi ka na ako. Ha? Hindi mo gini ko gipantayan ha? Kahumuti mo bagong ligo. Dali, higda, dali. Dali, tiwasong na rin. Ay, kinatupa, naghagok pa kong kasawa. Dali, dali. Shara. Recorded by X Thunder Gaming. Virgin good nga ako nakuha ang akong katabang. Huguman sa nitabo na mo, ako dayon siyang gihatagan og kwarta. Ug nagsabot mi nga, human mga anak ang akong asawa, mupahawa ni sa among panimay.
ug pabawnan kog dako nga kantidad ug mitando ra man sad siya. Mga kasama ang kaagi ni Edgar, dinhining tulumanon. What's the style? Mitandor sa siya style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.